Mibalik na sa normal ang biyahe sa mga barko nga paingon sa Mindanao ug mga silingan nga probinsya sa Central Visayas human gilibkas na ang gale warning dinhi sa Kabisayaan. Apan aduna pagyapoy mga passenger vessel ang gipugngan sa pagbiyahe sama sa mopaingon sa Dumaguete, Siquijor ug Cordova, Olango tungod sa kusog nga huros sa hangin. Una lang gikanselar kagahapon adlong Domingo ang mga biyahe sa kadagatan tungod sa pagkusog sa habagat epekto sa bagyong Karding dinhi sa nasod. Bisan pa man sa kakusog nga hangin nga dala sa bagyong Karding dito sa kauluhan, bisan pa man og wala kini direkta nga miigo dinhi sa dakbayan sa Sugbo o sa Kabisayaan, atong makita ang grabe nga kusog nga bawod dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Dinhi gani sa dakbayan sa Lapu-Lapu, dinhi specifically sa paingon sa Maya, Olango, ato ang makita ang dagko nga mga balod. Gani adunay mga pipila usaba nga mga sakyanan nga gagmay nga pangdagat ang wala pa biyahe o aduna pa mga na-stranded nga wala gipabiyahe sa ato ang Cebu Port Authority o sa ato ang Philippine Coast Guard nga paingon sa kauluhan nga dala aning grabe nga kusog nga hangin nga dala ni bagyong Karding. Matud pa sa mga pasahero gikan sa isla sa Olango nga hinayra ang balod nga ilang nasinati gikan sa isla paingon sa mainland apan lahi na ang sitwasyon samtang nagaduol na sila sa Angasil Port. Dinhira pag dili na dapit. Pero dito sa Olango Wala ra pud okay ra sad. Maura man gyapon di. dinhi gyapon. Oh, Pagdunggo na. maulang gyapon nagdonggo. Baod. Miabot sab ngadto sa 119 ka pasahero ang na-stranded sa Sugbo nga mobiyahe unta paingon sa lungsod sa Camotes, Dipolog ug Hilongos. Pero sa karon ang update namo, nag-resume na ang biyahe sa northern part ng Cebu papuntang Masbate and Palumpon Leyte. Ang atoa pong Danao to Camotes nag-resume na pud siya karon hasta ang Cebu to Dapitan. Ang nabilin karon ng mga na canceled trips ang atong Siquijor to Dumaguete. ug sa Bohol po aduna po Loon and Tubigon Bohol padulong Cebu o kaning Cordova padulong Olango Island. Nag-cancel siya po sila, ma'am. Samtang atong Domingo adunay usa ka tourist boat ang girescue sa Coast Guard sakay ang usa ka pamilyahan gikan sa isla sa Hilotungan sa lungsod sa Cordova. Hinuon na ana sa luwas nga kahimtang ang mga pasahero. Dala na po to siya kay ang makina ato nga bangka na nagkaroon ng derangement, nagkaroon ng problema. So mao tong halfly submerged siya kay naay tubig nga ni sulod, pero na rescue po siya dayon pagka abot sa report. Samtang ubay-ubay sab nga mga flights, domestic man o international, ang nakanselar dito sa Manila International Airport nunot sa bagyong Karding. Kini si Sherry Zamioy alang sa My TV Cebu.